The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. That's in John chapter 10, verse 28. Hebrews 13:6. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? Romans 8:14. For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. At this point, let us prepare ourselves as believers in Christ by using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If you are an unbeliever listening right now, the issue you are facing is not confession in 1 John 1:9, but by using your God-given free will and make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Jesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang kanamo, O Diyos, sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo, pag-usap din hining dapita, aron kami makapadayon sa pagtuon, pagkatuon sa imong kamatuoran. Salamat ning among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Atagi kami karon, O Diyos, sa focus and concentration sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan ato mga kahigalaan o mga kaigsuonan diha ni Kristo o kaninyong mga bag-o mao pay pagsuhay sa paminaw ning atong Bible study through the YouTube.
welcome ka ninyo. O ang gikinahanglan lang ninyo mao nga ikamo magabaton o usa ka bukas nga pangunahuna, an open mind aron na sa kay makatunan ining atong pagtun-an nga mga kamatuoran. O by the way, niya pag kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og grasya, grace. Ato naman ning gi-define nga grasya sa in English nga definition, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. So, sa laktod nga pag-define ini nga grasya, liho o buhat sa Dios alang kanato nga mga Kristohanon. O of course, na-appeal kini sa common grace ang alang niyadtong wala pa maluwas. So, okay, padayon ta sa itong gihisgutan, itong gibiyaan by the way, kagahapon. Ang gihisgot kita may tungod sa nagkaatbang nga mga policy. Ang Diyos, ana siya policy. His policy is grace. Grasya. Apan ang iyang arch enemy, avowed enemy, ang iyang kaaway mo si Satanas, kanhi Lucifer, karon anaasad siya policy. O ang iyang policy mao ang evil, dautan. Mao na nga itong gisgutan kining doktrina sa kanang dautan, the doctrine of evil. Ug ato namang gi-define ang evil nga it is the policy and modus operandi ni Satanas. Ingon nga siya ang nagadumala ni ining kalibutan by which he seeks to capture and control sa mga kalag sa mga katawhan o iyang ipahimutang ang iyang kaugalingon nga millennium and become the victor. Mahimo siyang mananaog meaning langit nung away or angelic conflict. So, mao kana evil. Now, just as grace and doctrine nagarepresentar sa pagkalantip o genius sa pangunahuna sa Dios in relation to the human race, mao man sabang evil. Ang dautan nagarepresentar sa genius o pangunahuna ni Satanas regarding the human race. Busa, ang dautan usa kini ka sistema sa pangunahuna. Just as ang doktrina usab is a system of thought. O dugang pagyanyana, ang evil o ang dautan is also the function, lihok kini sa kinaiya nga makasasala. The kanang function of the old sin nature as the ruler of the human life. See? Kung kita na may kapilian, kinsay buot natong padumalahon sa atong kinabuhi, si Satanas ba, pinagi sa iyang lagda, iyang policy, o ang Diyos ba, pinagi sa iya usab nga lagda nga maong kamatuoran, Bible doctrine. So, naatay kapilian. Kay, ug lain pa, ang dautan, evil, usa kinis pagtuis, kanang daot sa kamatuoran, sa pulong sa Dios, ug sa mga balaod sa Dios ng mga katukuran. Now, sa diha nga ang sala o ang mga maayong buhat nga tawhanon magkainit na kini or intensified, kini mahimong evil, mahimong dautan. So, samtang ang sala ug ang dautan magka-overlap, ang evil
nag-appeal much more than sin. Now, ang evil nag-appeal kini sa human good. Kini mga tawhanon ng mga mayong binuhatan o every attempt sa pagsulbad sa mga suliran sa kinabuhi apart from Bible doctrine and apart from kanang mga Diyos no mga katukuran. Like for instance, kanang ihanlan og anthropocentric, altruism, humanitarianism, philanthropy, socialism, public welfare, o uban pa, mga legalism, religionism, reversionism, apostasy, communism, o uban pa. So, sa alain, pag yung udugang pag yun, kapag paklaro ni mo nga, ang restriction sa human freedom for the so-called greater good, ang kanang hinunta, paglawgaw, distortion, pagdaot, pagtuis sa balaod, sa tuyo, sa pagsulbad, social and economic problems. Now, the present use sa mga labor unions, mga anti-gun legislation, ang kanang pag-alsa, pagdaghan sa mga bureaucracy. All of this, outside kini sa spiritual growth, outside the academic discipline sa lokal nga simbahan, are all forms of evil. Mga dautan kini si nasud ni sa policy ni Satanas. Therefore, ang evil, ang dautan, mao ni ang total inclusion of human ability. Kanang talento nga tawhanon, ang mga maayong buhat nga tawhanon, and the total exclusion of grace. Wala. Wa gyud sa kanang picture ang grasya nini. Now, ang evil God, ato man ang giduputan ron kini doktrina sa evil. Ang evil may kalabutan din ni Satanas, of course. It is related to Satan. Ang mga alalay o mga anghel, mga manulunda ni Satanas nga sa laing ngan, mga demonyo, gitawag kini sila og mga daotang espiritu o demonyo. Ug na makita sa Lucas 7:21, Lucas 8:2. Okay? Gawas pa niya na kining puy-anan mo inunta teritoryo ni Satanas, gitawag kini og evil world, cosmos diabolicos. Gawas pa, those under the influence of satanic policy, gitawag ni sila mga daotang mga tao. Ang mga administrador ni Satanas, gitawag ni sila mga inventor sa mga daotang mga butang. So, both sin and evil, kini sila sala ug daotan, nagagikan ni Satanas, originated with Satan. Na nasa Genesis Kapitulo 3. Ang personal nga sala, ang mga tawhanong maayong buhat, human good, ug ang daotan. In an individual, sa usa ka tao, nagagikan kini sa iyang kinaiyang makasasala. Now, of course, ang saon pag kanang sulbad sa sala, nahibaw naman ka, ikaw taon-taon na gyud nga nagasubay niya itong Bible study. Unsa man, how is sin handled? Of course, by rebound, right? Pinaagi sa pagkumpisal, 1 John 1:9.
So, how about evil? Unsa man yung pag-handle sa evil? By doctrine, by the Word of God, and pagtubo spiritually. Spiritual maturity nga makabot nato pinagi sa function sa grace apparatus for perception or gap. Now, asa man mo kanang makaplagi ang dautan? Where can evil be located? It is in the soul. Matthew 6:23, Matthew 15:19. Now, timan niya, ang dautan, evil, diha sa kalag, mao ni makapamubo sa kinabuhi. Nakadungog ka? Evil in the soul shortens life. Amos chapter 5, verses 14 and 15. Now, ang dautan, evil, timan niya, ang evil, sabi niya, dautan. Ang dautan is distinguished from other categories. Malain kini. Gikan sa sala. Okay? Gikan sa giingon o kanang demon possession. Kana bang puy-an o demonyo. Kay, by the way, ang dili magtotoo ray mapuy-an o demonyo. Okay? Prinsipyo na sa purong sa Diyos. Ang magtotoo, sa unsang matang siyang pagkamagtotoo, spiritual ba o karnal, ang magtotoo, dili na maunsa, puy-an o demonyo. Okay? So believers can be evil possessed, but not demon possessed. Possessed ba? Makanang I don't know, sabi ni Saya, mapanag-iya? Or murag mas klaro pa in English. Believers can be evil possessed, but not demon possessed. Mas klaro na, okay? Now, ang evil possession, mao ni ang control of the believer's soul by kanang mga doktrina ni Satanas, satanic doctrine. Apan ang demon possession, mao ni ang pagpuyo sa kanang manulunda ni Satanas diha sa lawas sa usa ka dili magtotoo. Demon possession is the indwelling of the unbeliever's body by Satan's angels. Now, demon possession, okay, evil is distinguished from other category like from war and disease. Kay ang warfare, ang gubat, is often the means sagad kini kanang pamaagi kini of maintaining national freedom. O ang nagalambigit niini mao ang suffering and pressure. But although evil may occur during war, ang gubat itself is not evil. Samtagina. Now, evil is distinguished from disease. Now, disease may be punishment for sin or evil. Iba na tanana. But in itself, disease is not evil. Okay? Kasabot ka? Now, from evil in the administration sa gitawag nato ikalima nga pagtuyok sa disiplina, the fifth cycle of discipline. Okay? The saturation of evil in a nation sa usa ka nasod, kini maoy kanang sangpot, this will lead sa iyang pagkaguba or muna giyong ikalima na nga cycle of discipline. Now, ang pagpahamtang nini ikalima nga pagtuyok sa disiplina,
libot na disiplina is also called an evil. Dautan pod. Kaya ang Diyos magagamit, uses an evil to punish an evil. Sabta gina, ang Diyos mo gamit og dautan aron sa pantun o pagdisiplina sa dautan. Imong mabasa ka na sa Jonah chapter 3 verse 10. No, okay. Laing punto. Usahay, laino nilang sabot kining dautan. It is often mistaken for good. Murag maayo. Na naanas Micah chapter 1 verse 12. Now, ang mga katawhan dito sa Northern Kingdom of Israel, nagadahom sila of evil as good. Muto ilang gidahuman. Busa, evil came to them sa inunta sa ulagway sa fifth cycle of discipline. Now, ang practice sa evil in the name of God weakens a nation. Mao ni makapaluya, kanang lusno sa usa ka nasod ang pagpractice of evil in the name of good. Natiman nga ang evil leadership, ang dautan nga liderato, supak kini sa Dios, anti-God. Nahum 1:11. Now, tungod kay ang dautan is altruistic. Tutok yun sa kaugalingon. National leaders are often involved in altruism. Kaya nas Lucas 11:13. Now, kadtong mga sincero yun, kanang kinasing-kasing yung mga tao nga pagbuhat o mga maayo, do-gooders. Kini sila nag-practice og dautan. Sincere do-gooders practice evil. Romans 7:19 and 21. Now, the sincere do-gooder is always frustrated. Murag wad Angeles kanang paglaom hinunta. Kay being under the influence of evil, ang iyang maayo always turns out evil. Kasabot ka? Ang iya bang maayo, para niya maayo, kanunay gina siyang mo turn out into evil. Now, therefore, ang magtotoo, gipahimangnuan, gipasidanan, warned to beware of evil practitioners. Bantay gyud mo. Pag matngon na gyud mo. Philippians 3:2. Now, ibaw ka kadtong ubos sa influensya sa dautan, always have a price. O ni punto itong gidadiha. 1 Timothy 6 verse 10. Unsa pa? Well, ang dautan, kanunay na siyang mga tarungan, rationalizes. Once human norms are established, kini sila gitawag na umaayo. Now, conspiracy and revolution, evil ni sila. Ang mini nga doktrina is both evil and insanity. Evil never understands grace function. Dili yun. Magkasabot ang dautan. Ang grasya may kalabutan sa kamaturan, not to human good works. Ano ang grasya? Busa, in emphasizing works, evil distorts grace. See? Mo ka ng tuis yun ang dautan, bahin o grasya. Now, ang usa ka dautang tao, evil person,
uh, manikamot yun siya to build happiness on someone else's unhappiness. See, iyang kanang pemutang ang iyang kalipay on someone else's unhappiness. Now, the influence of evil, ang influensya sa dautan, padayag kini ngano nga ang mga pag-ampo sa mga magtotoo dili matubang. Kasabot ka? Tungod kay sila na influensya sa dautan. Mauna ang ilang mga pag-ampo, magtotoo man sila, ang ilang mga pag-ampo dili yun matubang. Are not answered. Job 35, 9-13. Di man nga ang dautan is self-destructive. Makaguba, maguba siya ang kaugalingon. There is no evil in God. Kung bahin na sa Diyos, wala gayo dautan ang Diyos. Salmo 5:4, James 1:13. Therefore, ang Diyos magahukom sa dautan. Bisan pa sa mga dautan, si Ginoong Hesukristo maoy nagakupot sa kasaysayan. He controls history. Well, mutugot man si Ginoong Hesukristo to evil to run its course kay kinibahin man ni sa angelic conflict, ang langit ng away. Ang magtotoo must face the fact nang namatubang siya sa kamaturan nga ang dautan wa hukmi dito sa cross. Kasabot ka? Wa tanduga, wa hukmi ang dautan dito sa cross. Only sin, sala lamang ang gihukman dito sa cross. 1 Peter 2:24. Kay si Kristo dili man mahukman for evil. Kay mo ni policy lagi ni Satanas. For that would cancel the angelic conflict. Kanang kansilar na niya ang kanang langit ng away. You see? Now, ang kanang ingnon ta pag-submit ngadto sa autoridad of divine establishment, mao kini ang makapanalipod sa kaliwatan sa tao gikan sa dautan. Submission to the authority of divine establishment protects the human race from evil. Na sa Ecclesiastes 8:2-5. Now, ang isyu sa harianong panimalay sa Diyos is whether the believer is influenced by doctrine or by evil. You see? Mao na issue. Now, so ang negatibo nga kabubuton ngadto sa doktrina, mao ni makaingon sa magtotoo nga to be changed by evil. You see? Ang mga reversionista, ang gitawag sa ubang nga mga pundok, gitawag nila mga backslider, wala mo gamit niya ng punga. It is reversionists. Ano nga itong gigamit ng terminology when it comes to doctrine. Reversionist, kanunay gini silang na-influensya sa dautan. Na nasa Salmo 36:1-4. Ang dautan provides false security for reversionists. Evil, nagahatag kini og mini nga kanang pagpanalipod adtong mga reversionista. Apan ang mga super grace believers, okay, kadtong nakatungtong na gyud sa spiritual maturity, kanang spiritual adulthood nga mga magtotoo, kini sila giprotektahan, gipanalipdan, gikas dautan tungod kay ana man siya maximum doctrine diha sa iyang kalag.
ang doktrina mo'y manalipod nila sa pag-influensya sa dautan. So, ang magtotoo, therefore, is commanded to put away evil. Labi na ang usa ka kanang hamtong na espirituhanon nga doktrina, kini siya God already possesses a balance of residency, okay, between doctrine in the soul og ang pagpuno kaniya sa Espiritu Santo, kini mo'y maga-avoid evil. Samtag yun na. So, ang neutralizer, ang kanang ingon ta, I don't know, sabi ni Saya, ma-neutralize, mapugnan ba? Ang doktrina lamang ang makapugong sa dautan. Evil will be eliminated. Kini huwag tangon, ihikling na gyud, will be eliminated dito sa millennial reign of our Lord Jesus Christ. Pilang tuig ka ng millennial reign? 1,000 ka tuig. 1,000 literal years. Ang evil, mapapha na gyud, mapanas na gyud, mabura na gyud. So, mao na ang punto itong gidani mo may tungod ni doktrinas evil. Nagdili ta magpaon sa dani ni ining mga kanigol mo manipalisi lagi ni Satanas. Ang sao man mo pagdaog kon wa kay doktrina. Mao na po na itong gihatag ang emphasia nga unsa ka bililhon kamaynungdanon sa kamatuoran pulong sa Dios. Kini atong ipangtunan adlaw-adlaw. Mao na nga balik ta nini aron di nagyod mawa niya sa imong panumduman. O ato na sadrong ilabas atong pangunahuna ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Okay? Kapila na nato ni balik-balik kag hisgot. Okay. Aron gyud kini maklaro nimo. Ang Dios labaw nga makagagahom. Ang Dios unsa? Hingpit nga pagamatarong. Siya hingpit nga hustisya. Kining tanan mga hingpit perfect. Siya hingpit nga gugma. Siya hingpit nga kinabuhing walay katapusan. Siya ang labing gamhanan sa nga tanan. Huwag makalupig sa iyang pagkagamhanan. Ika-7, siya nasayod sa tanan. Naibawaan sa Diyos ang tanan. Bisan gani ka ng imong gidaghano sa imong buhok, naibaw ang Diyos. Naibaw siya, naimahog po nga buhok. Mahog nga kanang langgam. Naibawaan sa Diyos. Sayod sa tanan. Wa kay kaiskapuhan ka, naibawaan niya sa tanan. Ika-8, siya anaa sa tanang dapit, tanang suok, tanang lugar ni ining tibuok universo. He is omnipresent. Okay? Kining tulugod ka, ang naguna, omniscient, sayod sa tanan. Ikaduhang unsa? Kanang omnipotent, labaw nga makagagahom sa tanan. O ikatulong nga ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit. Way suok, way dapit nga wa didong Diyos. Naat siya. Okay? Siyam kinaiya sa Diyos. Dili nagyud siya mausap. Mao siya kaniyadto karon ug hangtod sa kangturan. Di na siya mausap.
Naabot yung pulong. Ako mong Diyos. Ako dili na mausab. I change not. Ug ang ikanapulo nga kinaya sa Dios, siya hingpit nga kamatuoran. Sabta ginang napo ka mga kinaiya sa Dios. Ug kanang mga kinaiya attribute sa Dios, mao nay nagalangkob kinsa o unsa ang Dios kung wa ka pakaila sa Dios. Mao kanay magapadayag kanimo unsa di ay pagkahingpit sa atong Dios nga gialagaran. So dinhi una kita kutob ato ipadayon ni ugma. Magampo ta. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain usap nga higayon nga imo gigahin alang sa among pagtuon sa among pulong. Salamat o Dios na da kami pagbalik ugma din dapita. Ini nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mong ministry o Diyos, gamita kini in your according to your will. Salamat niini nagasunod ning among daily Bible study. Lamdagi usab sila o Diyos, pinagi sa Espiritu Santo nga mawala mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo among manluluwas. Amen.